Ano ko rin ako. Ipo. Laos. Okay, panaog namin. Kaya paggamay, tingto na pugaron. Kira. Kaya pag uli, dili naman ko mag-jacket. Amang gi-check. Laka pa yung mga 340 meters before may maabot. Parang, mas okay na lang na ako na mag... Mas okay na lang na ako maglakaw kaysa magmotor. Maghadukan kayo siya. Mga professional habal-habal driver man po na mo. Ay, dili ka. Talagon kayo siya. Pero pagbalik dito kinahanglan magpahatod gyud tag motor. Ano man? Kay pagpasakahan ni pa rin kapuya. Ay, okay ra na. Hilak. Nakaguba may sapatos may. Diba? Habal professional habal-habal driver na. Ay. Wala ko. Sunod may sa Wala ko mas like. May. masyado lagi dere. Okay, mag-picture ta dere. Kinahanglan na gyud mo actually dalagan ani. Ay pukog pabukating sa muta panako ang bag bala pag anako. Nay. Alam mo alam tawat wala pa itang abot. Ubuhin na. Ay, wala pa sa kanay. Wala pa. Malingaw sa dalaga na yung Maganog na kog tubig. Hapit na jud ni. hapit na siya may maabot. Mudulhog sa mi. Naapay na yung padulugon. Tsahin ka ni May. Abot na jud mi sa mong ano. Destination. Ay. Diba? Diba? Sulod mis kasangan ani. Ay, dito sa kwan na ito ang dito ang atuan. Sakay ka og pambot. Ay, barko. Ay, kuwan. Liluan to sa